Nagsugod na og pang-apod-apod og gamit alang sa mga buntis og pagpasuso ng mga inahan ang Department of Social Welfare and Development sa Region 11 dito sa Barangay Sugal, Jose Abad Santos sa probinsya sa Davao Occidental. Ang mga hinabang gihatod alang sa mga naapektuhan sa sunod-sunod nga kalamidad nga miigo sa nahisgotang barangay ni atong Hulyo 20, 2026. Gisugdan sa DSWD 11 ang pag-apod-apod og mga maternity kits sa mga mabdos og nagpasusong inahan nga temporaryong nagpuyo sa evacuation site sa sitio Talanasan, Barangay Sugal. Ang mga maternity kit lakip sa mga bag-ong hinabang sa DSWD aron matubag ang talagsaon nga mga panginahanglan sa mga inahan o sa ilang mga magpasusok human sa 7.8 magnitude nga linog o kalit nga pagbaha nga miigo sa lugar. Gikatak na usab nga manghatag og susamang hinabang sa laing lugar o komunidad nga adunay susamang sitwasyon sa samang higayon. Padayon nga gipalig-on sa DSWD ang proteksyon alang sa mga apektadong pamilya pinaagi sa pagtukod og child-friendly spaces nga adunay mga child-friendly kits para sa mga bata. Ingon man mga women-friendly spaces katugbang nga hygiene kits para sa mga babae. Kini nagtumong sa pagsiguro nga gawa sa hinanaling tabang mahatagan og atensyon ang kaluwasan, panglawas ug psychosocial nga mga panginahanglan sa matag miyembro sa pamilya samtang anaa sa evacuation center. Nagpadala usab og mobile kitchen aron magluto og maghatod og masustansya og init nga pagkaon sa mga bakwit labi na ang mga bata, mabdos, senior citizen ug uban pang mga vulnerable nga sektor nga nagpabilin sa mga evacuation center. Ang sunod-sunod nga kalamidad nakahugno sa kinabuhi sa mga apektadong residente ug padayon nga nagatubang sa hulga sa kinaiyahan. Daghan ng mga mihatag og tabang alang sa mga apektadong mga residente apan kulang gihapon kini tungod kay gawa sa pisikal nga mga balay, kabtangan, mga propiedad kinahanglan pa sila ipailawom sa komprehensibong psychological ug emotional nga suporta sa ilang pagbangon. Peng Alinyo, Newsline Philippines, stay safe.